kapuso mag-IM ready sa pag-uwan dala sa hanging amihan ug shoreline. Matod sa PAGASA, apektado sa amihan ang Luzon. Samtang sa Bisaya sab, masinati ang shoreline. Base sa rainfall forecast sa Metro Weather, posibleng uwanon hangtod karong gabi ang halos tibuok Southern Luzon. Apil na ang dakong bahin sa Visayas ug Mindanao. Posible ang heavy to intense rain sa pipila ka mga dapit. Aduna sa pag-uwan sa pipila ka bahin sa Northern Luzon. Baluron ug delikado paghihapon sa mga gagmayng sakayang pangdagat ang magbiyahe sa halos tanang kabaybayunan sa Luzon ug sa pipila ka seaboard sa Antique, Northern ug Eastern Samar ug sa Caraga Region.